in anticipation sa dako nga kasalaugan o paghinumdum inig kaugma sa ato ang mga igsuon nga niuna sa atoa nga nangamatay na. Bisag kausa lang sa usa ka tuig, ato kunong hinumduman ang atong kaugalingon nga kamatayon. Nga moabot kini siya sa panahon nga wa ta kay balo, unya atong hunahunaon pud ni siya. Kay bawat ambot og ako ra ba nga tanan na ay kahadlok sa kamatayon. Dili tungod sa kamatayon mismo, kung dili tungod sa mahuman sa mahitabo inig urong na nato og ginhawa. What comes after when we breathe our last? Igo ra man ta gisultihan, naaray suwat, pero dili pud na siya, di kay ta mutuo pud diha dapita. Ug wa ta kay bawo kung asa ra ta dapit nga mutuo tungod kay iliha mo tong experience. Sa ato ang paghinumdum sa kamatayon, makapangutana ta kung unsa ang mahitabo inig kahuman. Kadaghan ako nakahilog, unya lain-lain ang mga dagway sa dili pa mga matay. Unya naadyo ko'y nahilugan nga kuan kuno to siya, wag lang yun sila pahilugi tungod kay maldito man. Niya basin unya kunog masumbagan ang maghilog nga pari, so ilang gihuwat nga muginhawa na lang kausaw sa kaminuto. Hangtod nga ako siyang giingnan, ako si Father Joel Oriesga, pari ko nga Katoliko, nagatuo ko nga naay Dios nga andam ng pasaylo. Kung nagsalig ka sa kaluoy sa Dios, kung mutuo ka nga maluluyon ang Dios, mapasaylo ang imuhang mga sala, ayaw kahadlok. And then, pagkahuman ato, pila lang kagutlo, he breathed his last. Bisan gali ang usa ka maldito nga tao, naasay kahadlok mobuhi sa iyang ginamay na lang nga ginhawa. Tungod kay mao man tingali na ang mahitabo, we don't fear death per se. We fear what happens after us, after we breathe our last. Asa ka tadadon, kinsa kay mukuha, kinsa kay atong makita. Asa ka ko dadon sa ako ang makita. Ug asa ka ko dadon, ug asa ka ang Dios nga parte sa ako ang journey after sa ako ang kamatayon. Mao na tingali ang nakapahadlok sa ako mismo, mao ni nakapahadlok sa ako. What if dili ko dadon ngadto sa akong gituhuan nga Dios? What if asa dito ko dadon sa akong gikahadlukan nga lugar, ang impyerno? Ug what if ang purgatorio unsa ka didto? Mao nay nakapahadlok sa kuha og siguro pug ko nga ubang mga tao before mga matay mao na ilang ginahuna. Isip mga magtotoo ni Kristo, isip nagasalig kang Kristo, isip nagsalig sa dalan o kamatuuran nga si Jesucristo. I hope it is a comfort for us to realize that just persons na ay daghang gipromise ang Ginoo. Sa ato ang pagkamatay, naatay padulngan, pero ato sang unahon, ang ato ang pagabuluhaton diri sa kalibutan. Nga una, ako nang giingnon sa uban nato mga misa, ningon ta, ang salvific, ang value sa ato ang pagbinuotan diri sa kalibutan, dili makaiban sa ato ang problema diri sa kalibutan. Ang value sa ato ang pagbinuotan dili mag-prevent sa ato nga walay problema o walay sakit o walay kamutayon nga moabot sa ato ang kinabuhi. Naay value ang ato ang pagbinuotan diri sa kalibutan, unya inig atubang nato ngadto sa Dios. Tungod kay naay Dios nga mohukom kanato. Ang kasakit
mahitabo na sa atuang kinabuhi. Ang problema, magpadayon na sa pag-abot sa atong kinabuhi, regardless og nagbinuotan ta or dili. Ug ang kamatayon, duawon ta sa kamatayon, regardless og nagbinuotan ta or dili diri sa kalibutan. Gawas atong gihimo sa Dios nga dili mamatay ug giplanuhan na daan sa Dios nga dili mamatay sama sa mahal na birhen. Pero kita nga mga makasasala, kita nga mga ordinaryo nga tao, dili na makapugong ang atong pagbinuotan sa kamatayon, dili na makapugong ang atong pagbinuotan sa mga kasakit o mga problema nga moabot sa tuang kinabuhi, dili na siya makapugong sa mga sakit nga moabot sa atoa regardless kung unsa ta. Ug klaro kaayo na sa atoang mga pagbasa sa mga nangaging Domingo o sa atong Domingoha. Ang value sa atoang pagbinuotan mauna-unya ang pag-atubang nato sa Dios. Ug ang Dios mugamit sa atoang mga pagbinuotan diri sa kalibutan sa atong mga buhat ang paghukom. Now, sa iyahang paghukom, nang hinaot ko nga maabot unta ta sa kategory nga just ta, nga mga buutan ta, nga ang Dios makakita kanato nga worthy ta, nga makig-uban sa iyaha. Mu-aim unta ta, nga makig-uban ta siya hangtod sa kahangturan. Tungod kay ang pasalig niya sa unang pagbasa para sa mga just, mao nga daghang ganti nga katingalahan. Ang pagsimba dili makapubutan nato. Ang pag-eskwela o Catholic schools dili makapabuutan nato. Ang pagsigig basa sa Ebanghelyo o pagbasa sa Biblia dili makapabuutan nato. Kining tanan nga akong gisulti, maghatag ni sa tuwag dugang rason ngarong magbinuutan ta. Akong giingon sa mga parents nato sa Catholic schools diha sa Academia de San Jose ug ubang mga eskwelahan nga under sa Archdiocese Catholic Schools of Cebu System. Ako sila giingnan, dili tungod kay naistorya mo sa Catholic schools, dili na pasabot nga mabuutan mo, dili na automatic. Dili pasabot nga ang inyong eskwela, inyong mga bata ni eskwela sa Catholic schools, mabuutan sila automatic. Amo lang silang tagaan og mga pagtulunan para magdugang rason nganong magbinuotan sila. Ug mao po ni siya ang atong mga pagbasa karon ug ang atong pagbinuotan nga madugang unta sa atoang pagpaningkamot sa pagbinuotan nga naay ganti nga nagpaabot sa atoa kung kita maningkamot sa pagbinuotan diri. Dili may banan ang atoang problema. Dili ta magkasakit na. Dili ta mamatay na. Kung dili sa atoang pagbinuotan makita ta sa Dios nga worthy na ay nagganti nga naghuwat sa tuwa sa inigkahuman sa tuang kinabuhi diri sa kalibutan. Ang gikanta ganina nga salmo, dugan po ng rason nga nung magbinuutan ta so that when God meets us through death, He finds us worthy to be with Him. Dugang rason nga iyatang tagaan sa tuang gikinahanglan ug dili kana siya when He is our shepherd, He provides us for just about everything. Maunta na atong ilong. Mubo raman kayo ang atong kalibutan diri sa Mubo raman ang atong kinabuhi diri sa kalibutan. 80, 90, 100 sa katong lig-on. Pero there is an eternity that awaits us. And that eternity should be filled with happiness. And we can only have that true happiness when we are with the Lord. Ang ikaduhang pagbasa, kung magpadayon tagbinuotan diri sa kalibutan, dili ta mahimulag sa Dios. Ni ang kamatayon, dili makapahimulag kanato sa Dios. Padayon lang yun sa pagbinuotan. Ug ang katapusan, nag-andam ang Dios kanato og lawak, diin kita mopuyo. Nag-andam kanato ang Dios og dapit, diin kita makig-uban kaniya. Mga igsoon, tinuod, lisod kaayo ang pagbinuotan. Dili sayon ang pagpaningkamot sa pagsunod ni Kristo. Ug gitagaan data og daghang mga rason ug dugang rason
nganong kinahanglan ta magbinuotan. Again akong ibalik, dili tungod kay buutan ta, dili pasabot din ta magkasakit diri sa kalibutan. Dili tungod kay buutan ta diri sa kalibutan, di na pasabot nga dili na ta magka-problema. Di po na pasabot nga dili ta mamatay kung naatay nagbinuutan ta. Pero kung nagbinuutan ta, sa adlaw nga makikita kita sa Dios, iya kitang paghusgahan. Ug ang paghusgar kaniya nagbase sa ato ang pagbinuutan diri sa kalibutan. Ug pagkaanindot sa mga saad niya para sa mga magbinuutan. Una, daghang ganti nga katingalahan nga iyang gihatag kanato. Ikaduha, siya maoy ato ang magbalantay ug walay magmakulang pa kanato. Ikatulo, dili na kita mahimulag kaniya tungod kay makig-uban na siya kanato. O nga kaupat, nailawak nga giandam kanato, diin kita magmalipayon, magpuyo nga madagayaon, uban sa atong Dios. Palihog manindog.